mga igsoon ko dihan ni Kristo. Kumusta ang tanan? Okay ra mo or katulgon mo? Kung okay ra mo atong pakpakan og daigon ang Dios? Nainumdum ko sa istorya sa usa ka sundalo nga nag-duty sa laom nga kagabhion. Sus, naningkamot yun in town siya nga di makatulog. Kaya ang ilarabang kumandante, stricto kaayo. Nagkalaom ang kagabhion, wa man siya kapugong, nakapiyong. Kunya naabtan siya sa kumandante, nga nakatulog na siyang lingkuranan. Giingnan siya sa kumandante, "Uy, sundalo, unsa imong gibuhat niya?" Sus, ag sundalo, hinay niyang ibuka yung mata. Pagtanaw niya, di naman ang kumandante, "Abi ninyo mga igsoon, mihangad siya sa langit." Unya, dayog panguros, niingon din siya, "Amen." Ang kumandante nga nakakita o nakadungog niya, miingon, "Uy, sorry, nag-ampo manday ka niya." Mga igsoon, karong adlawa mao ang unang Domingo sa Adbiento nga mao'y unang adlaw sa atong liturhikanhong kalendaryo sa simbahan. Ang pulong nga Adbiento nagagikan sa Linatin Adventus nga nagpasabot ang pag-abot. Niining panahuna ang simbahan nagdasig natong tanan sa pagpangandam sa pag-abot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang Adbiento mao'y panahon nga kita pukawon sa atong pagkatulog. Ang atong great commander muingon nato, "Kristiyano, unsay imong gibuhat diha?" Kagabi samtang kami nagbiyahe, nalabyan namo ang mga balay nga duna nay mga Christmas lights ug duna na say mga parol ang uban. Nindot baya tan-awon ang kasagaran natong buhaton sa pagpangandam para sa Pasko mao ang pagpamutang og mga Christmas decors diha sa mga panimalay, mga opisina, mga tulunghaan ug mga gagmayng katilingban. Uban niini mao ang atong pag-organize og mga Christmas parties ug Christmas gatherings. Interestingly, ang liturhiya sa simbahan wala gyud maghisgot og ingon niini nga matang sa pagpangandam. Bisan makahuluganon, dili kini maoy labing importante natong buhaton sa pag-andam sa atong kaugalingon sa pag-abot sa Ginoo. Sa Ebanghelyo nin Dominguha, from the Gospel of St. Luke, chapter 21, verses 25 to 28 and 34 to 36, nadungog nato si Kristo nga nag-ingon, "Busa, pagbantay kamo. Ayaw kamo patuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog na ilimnon. O ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod ning kinabuhia. Kay tingali unya o hikalitan kamo ni adtong adlawa. Pagbantay kamo o pag-ampo kanunay." Mga igsoon, duha kabutang ang ipahimo ni Kristo kanato niining panahon sa Adbiento. Una, pagbantay kamo. Unsa may atong bantayan? Magbantay ta nga dili madani sa daghang kahilayan ning kalibutan. Mag-amping ta nga dili magpasulabi og lingaw-lingaw nga mao'y hinungdan nga makalimot kita sa Dios. Magbantay sabta nga dili magpalabig trabaho ug negosyo.
Magamping tanga dili magsigig hunahuna og kwarta o mga butang nga maoy hinungdan nga mawawad anat tagpanahon sa Dios, sa kaugalingon o para sa isig kaingon. Sakto ang pahimangno nga nag-ingon, "If the devil can't make you bad, he will make you busy." Nasayod man si Satanas nga kun mabisi ang tao, dili na siya muduol o dili na siya maminaw sa Ginoo. Inood, dili. So Satan will keep us busy. Mauni yang effective strategy. Ang meaning sa busy karon, bag-una. Busy. B-U-S-Y. Busy. Being under Satan's yoke. So mga igsoon, pagbantay mo nga dili masubraan ka busy. Sa pag-andam alang sa pag-abot sa Ginoo, kinahanglan nato disiplinahon ang kaugalingon batok sa mga kalibutanong kahilayan ug tawhanong kabalaka. Nining Adbyento, ang simbahan magdasig natong tanan nga mo slow down aron mo hatag sa Dios ug igong panahon. Ikaduha, pag-ampo kanunay. So una, pagbantay kamo. Ikaduha, pag-ampo kanunay. Mga igsoon, ang makanunayong pag-ampo maoy makapaduol nato ug makapahimo natong higala sa Dios. Abi ninyo, kung mag-ampo ta kanunay, atong mabati ang gugma sa Ginoo. Atong masabtan ang iyang plano sa atong kinabuhi. Ug atong madawat ang grasya nga atong gikinahanglan aron mabuhi niining kalibutan. Kun dili ta makamaong mag-ampo, unsa may mahitabo nato, dali ra ta madani sa daotang espiritu. Ug dali ra pud ta magpakasala. Just observe it in others and in ourselves. Kung mawala ta sa kinabuhi sa pag-ampo, mas dali ta magbuhat og daotan. Kung wala tay panahon sa pag-ampo, dili madugay, mawad ang taggugma. Nga dili lang gugma mawala nato, mawad ang sa tagpagtuo. Unya, musunod dayon, mahutdan taog paglaom. Mga igsoon, hinaot dili kana mahitabo kanato. Pag-ampo kanunay, meaning make prayer a regular part of your daily life. Ang pag-ampo, mga igsoon, maoy labing importante nato nga panagang batok sa yawa ug batok sa daotan. Sakto ang giingon, Satan tries to limit your praying because he knows that your praying will limit him. Kung kanunay ta mag-ampo, dili makaduol ang yawa nato. Nining panahon sa Adbyento, maningkamot kita mga igsuon nga padaghanon ang panahon para sa Dios ug palambuon ang atong paagi sa pag-ampo aron nga kita mas mahilayo sa daotan ug sa peligro. Kristiyano, unsay gibuhat nimo? Tubago nato ang Dios sa pag-ingon, "Ginoo, nag-amping ug nag-ampo ako." Amen.